Magduyog kita sa pagpaminaw sa ikaduhang yugto sa istoryang sa Bukirin ni Bebot. Malipayong miadto si Bebot sa merkado aron ibaligya ang gatas, karne ug mga itlog. Sa iyang paglakaw, nasugatan niya ang usa ka bata nga naghilak sa kagutom. Naluoy siya sa bata ug gitagaan niya kini og pagkaon. Nagpasalamat ang bata ug niuli kini sa wala madugay. Udto na nakaabot si Bebot sa merkado, apan nahurot gihapon ang iyang mga baligya. Nagpasalamat si Bebot sa Ginoo ug naingon niya sa iyang kaugalingon. Kanindot sa pagbati nga makatabang sa isig ka tawo. Unsang mga leksyon nga atong makatunan gikan sa istorya? Ato kining mahibaluan sa sunod na yugto sa istorya.